maningkamot ta, dili para labuan ang uban. Kundi maningkamot ta, ay daghan, kaayog na kami na sa atoa. Kulang na lang gani, tumbanta. Iba pong mga taong dili gusto malabuan. Kay gusto nila, mulibin lang sa ilahang expectation ang imuhang kahimtang. Kung dili sad na sila gusto nga ikaw mo taas, unya sila magpabilin sa ubos. Ambot po nga nung naay mga taong igana maghuna-huna. Ang nakapait para ba, kay imuha ang mga parente o higala.